Huwag ka. Wait. Dan. Deka na. Harap daw. Isa. Bilang mo Kaya muna. dito ka. Picturean ko yan. Ah. Yung magic. Go. Ah. Isa. Dua. Tatlo. Empat. Lima. Sabing. Kap. Kap mo. Kap mo. Sama pulo. Mga pulo. Sarap mo man naman na sa mga pulo. Sabing. Nami. Mga pulo ka? Ayos mo yung sa pulo. Dito. One for you. Kamarin ka. Kasi na nga ba nga maris na kat? Nakat. Yung pangatuan. Ha? Yung pangatuan. Yung pangatuan nga kamaris. Yung nga maris na to. Ayagap. Yung nga maris na to. Paris. Yung color. Ayagap ko yan. Bibig. Sul. Okay. Good. Tinagabak na maris asul. Okay. Balik mo na. Susunod. Mga shapes na tayo. Kailangan pa na. Price. Wag na kayong kuha ng kuha. Balik din kasi. Inubos nyo na naman. Sira na. Ate, pakibalik. Huwag mo iganyan, anak. Basa, Rod. Basa na yung gamit mo. Ano mo muna, na ganun, ibilag mo. Magic! Kap na kaye! Gagamitin ni ate yan. Ate. Udah kapay na jumingin man. Jumingin. Ambe! Ambe! Namot, kinikini. Yung may ganito shape, bigay mo na kay ate. Yung shape. Kasi gagamitin ni ate.